susahid na. Kuni mamat ang amin daday, bagsa naman di exam me. Inaapaw ko nagkaw. Siguro akan mo man nasungbatan dagi di questionnan unuhan mo man nasurot dagi di instruction na yung exam yaon. Amman daday. Amman dadi nga. Nasuro mau? Kun daday. Kunanang ni ma'am ko. Write only the letter of your answer. Okay. Nasuro mo garad? Kun daday. Surot? Pakita man sa mau. At ini daday. Nya? Liter. Ayaw! Liter din surat mo. Ay, bakit? Nakon? Pakisman? Love you. Pakismat Love you. Nyamat atan bakit? Kaslam aw magkagana-gana na mo. Minsan mo bakit? Love you. Pakismat Love you. Nyamat atan bakit? Slaw magka-feelings naman. Data, dati feelings nan. Data, dati feelings nan. Kita nagbuy-buya at manaktak ka, ti pa nagbuya. Dati feelings nan. Kita man, malpas di buya akon. Feelings. Tawagan dito tan bakit? Nakasaganat cellphone na eh. Natahan. Happy Thursday, everyone! Luzon, Visayas at Mindanao. Hawakan ang mga titik. No. Hawakan ang mga tiket. At tumutong sa regional. Ayaw! Wala mga ticket natin. Kunana. Nay, ampay ngay mame, tarong lang matan ti itontono mo. Idikal man, pasangyop ka lang. In-post mo pa nga di Facebook nga, hashtag, sangyop everyday. Ampay ya mame, agrig-rigat tayo. Uston atang iwat mo tanunod ti karuba tayo. Maglawdan ang awan ti kwarta tayo. Sangyop pa more, mame. Marigrigat later. Ayaw! Mame. Agpaiso ba? Kuna ni mami ka, agji ka no nanay ka ilaw ng tahanan. Kawan anak, agpaiso. Weh, Tambay ko matawe. ampay nga rod si ka mame, speaker ka. Ayaw! Kamala ko man tayo.